The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. That's in Hosea chapter 4, verse 6. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. Sa dili pa kita magkapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, atong susihon ang atong tagsa-tagsa kakalag kung naabatay gitaguan pang mga sala nga atong nabuhat ni ining adlaw. Kung dili nato kinihinganlan, admitihan o kanang i-acknowledge, ikumpisal ngadto sa Dios nga man, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9 nagaingon, "If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness." Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan,
Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Humani mo buhata ka na ikaw makasalmot sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom mag-andam tas tungkol kalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita nining adlaw. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi bisan pa kini among kinabuhi nga imong gilugwayan. Nagaginhawa pa kami, askil pa ang among panglawas bisan kon nay uban na mo mga igsuon nga doon ay mga balatian, kining tanan gipahiluna naman nimo, Diyos. Pinagi sa imong grasya, sa ning tanan, salamat. Kubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, lamdagi kami, tultuli kami, ipatinaw og klaro, ang imong mga kamaturan, nga among kining madawat, o among kining ipundo, dinhi sa among mentality of our soul, kung mao kini among gamiton sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios sa among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan atong mga higala, mga suki, o mga kaigsuonan diha ni Ginoong Jesucristo. Welcome lang sa ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Well, nining adlaw magsugod kita pag hisgot pagtuon sa bag-o natong pagtulunan, bag-o nga doktrina. Di ta magayong bag-o kay kini ato naman ning gihisgutan na paglabas lang gyapon kini sa atong panumduman. Kining atong paghisgutan bahin kini sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Okay? Mao ni atong pagaduputan sa taod-taod patang mga hisgot nini. Unas tanan, si Ginoong Jesucristo, ikaduhang sakop sa balaang Trinidad. Okay? Ug siya lamang nilang tulo nga mga sakop sa balaang Trinidad ang atong makita. Okay? He is the only visible member of the Blessed Trinity. Why nakakita sa Diyos nga Amahan? Why nakakita sa Diyos Espiritu Santo? Ang tao nakakita kang Ginoong Jesucristo sa iyang pag-anhi, una niyang pag-anhi, first advent, sa iyang pagpakatao, aron sa paglukat sa atong mga sala. Okay? So siya lamang ang makita nga sakop sa balaang Trinidad. He is the only unique person in the entire universe. The unique person. Si Ginoong Jesucristo. Now, hypostatic union. Unsay bot pasabot? Unas tanan, kining hypostatic gi-transliterate naman in English man Okay? Gikan gyud ni sa original nga Grigong pulong nga hypostasis. Ang hypostasis, of course, it's spelled Hupostasis. Hypostasis. Now, kining hypostasis, mao kini ang giingon sa English og the essential and basic nature of
identity. Essential. Sinugdanan gyud nga kinaiya sa iyang kanang iyang pagkasiya. Now, the essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Siya ra gyud si Ginoong Kristo. Now, ang hypostatic is the affirmation of the Lord Jesus Christ, two natures, kay duha man siya ka kinaiya. I mean, na nag-iya si Ginoong Kristo, duha ka mga kinaiya. Ang kinaiya sa Dios nga 100% ug ang kinaiya sa pagkatao nga 100% pod. Okay? Mao to nga kining mao nga kanang human nature. Okay? Atong tanawon ang human nature niya, iyang pagkatao. Okay? Nature na usa sa nature, kaya ang ikaduhang nature kay ang pagka-Dios man. So, nahimo siya human nature sumala sa Juan 1:14 nga nag-ingon, and the Word was made flesh. Human nature, flesh man, and dwelt among us, full of grace and truth. Now, the Word became flesh. Ang pulong nahimong unod. Mao na ang hypostatic nature ni Ginoong Jesucristo. O kining duha ka mga kinaiya only belong to the Lord Jesus Christ. Now, gawas pa niini ni ay English usab kining pulong nga theanthropic. Theanthropic. Now, kining theanthropic kanang kombinasyon is duha ka mga pulong. Ang thean gikan kana sa theos. Unsay pasabot sa theos? Dios. Okay? Theos, Dios. Theology, the doctrine of God. Okay? Theos. Ug ang trophic, anthropic, gisumpay man, ang theanthropic gikan kana sa anthropos. Nga, ang pasabot sa anthropos, tao. Okay? Theos, og kanang naay Dios, og tao. So, theanthropic si Ginoong Jesucristo. Kanang nag-iya man siya duha ka mga kinaiya, human and divine. No, paminaw maayo nini. Kay ayaw pagpawas passing kay may nungdanon kaayo kini. Bililhon kaayo kini mga puntong atong hisgutan. Now, why pagkausab sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo? There's no change in the human nature of the Lord Jesus Christ. Just as there is no change, usay pagkausab sa iyang divine nature. Why pagkausab? 100% ang iyang pagka-Diyos, 100% ang iyang pagkatao. Now, kining duruha niya ka mga kinaiya became distinct. Bot pasabot, nagkalahi. Not identical. They are different. They are separate. Okay? Nagkalahi. The Lord Jesus Christ is a unique person. Sabot pasabot, unique. Dili kasagaran. Kay, mo lagi, na nag-iya siya duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa pagka-Diyos o pagkatao. Mo na ang hypostatic union. So, ayun na nagkalimti ha. Maghisgot ka nitag hypostatic union kana mao ang duha ka mga kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Kinaiya sa pagkatao, 100%, o kinaiya sa pagka-Diyos nga 100% po. Now, di ba ni, nga ang iyang pagka-Diyos, ang iyang kinaiya pagka-Diyos, kanunay gayong magpabilin nga divine nature.
just as his human nature always remains the human nature. But they go together upon they are separate. Nagkuyog pero nagbuwag. Sabtagi na. Okay? Nagkuyog pero nagbuwag. Separate. Ang kinaiya sa pagka-Diyos. Okay? At tas kinaiya sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo, ha? 100%, ha? Timanin na. 100% siya Diyos. Na nag-iya pod siya og unsa mga kinaiya. Gisgutan sa pulong sa Diyos ang nag-una niyang napulo ka mga kinaiya. Unsa man ang mga kinaiya ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagka-Diyos. Una, ang iyang pagkalabawng makagagahom. Kay Diyos gud siya. Okay? He is sovereignty sa in English. Ikaduha, by the way, kining napulo ka mga kinaiya sa Diyos, sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo, hingpit ni, perfect, tanan. So number 1 is sovereignty. Sunod, righteousness, ang iyang hingpit nga pagkamatarong. Way sayop, way kulang, hingpit nga pagkamatarong. Ikatulo, ang iyang hingpit nga pagkamakiangayon. Perfect justice. Ikaupat, ang iyang hingpit nga gugma. In fact, siya gugma. Okay? Lahi ning atong gugma mga tao kaysa gugma sa Dios. Kay kung bahin na gani sa gugma sa Dios, ang Dios wa na magkinahanglan og tumong nga iyang higugmaon. Ngano man, tungod kay siya ra man ang hingpit nga gugma. Siya ra makahigugma siyang kaugalingon. Okay? So di siya makihigugma og dili hingpit. Na okay. So mao na ng kanang ikaupat nga kinaiya sa iyang pagka-Diyos. Hingpit nga gugma. Ikalima, hingpit nga kinabuhing dayon. Wa na'y katapusan ka na. Ikaunom, ang iyang hingpit nga pagkalabaw sa nga tanan nga gamhanan. Okay? Ang iyang pagka-omnipotente. Ikapito, ang iyang pagka-omnisyente sa iyang pagkasayod sa tanan. Tanan. Naibawaan na niyang tanan. Okay? Naibawaan niya, kinsa ka, labaw pa siyang nakaila nimo kaysa imong pagkaila nimo. Sabot ka? So, mo na, ikapito ng kinaiya sa Diyos. Sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Ikawalo, siya hingpit nga anaa sa tanang dapit, tanang suok, tanang luna sa tibuok universo. Anaa siya sa tanang dapit. At the same time, dungan, always. Okay, ikasiyam niyang kinaiya. Dili na siya mausab, hangtod sa kahangtunan. He is the same yesterday, today, and forever. Mao ni ikasiya mga kinaiya sa Dios. Ang ikanapulo, unsa man kaha. Ako kang pangutanon. Ibaw ka unsa ikanapulo, nga kinaiya sa Dios. Kamatuoran. Hingpit nga kamatuoran. Perfect. Truth. He is the only truth. Okay? So, mo ni ang napulo ka mga kinaiya ni Ginoong Jesucristo. O kining mga kinaiyang kanang panag-iya ni Ginoong Jesucristo, gipanag-iya usab sa Dios nga Amahan ug sa Dios Espiritu Santo. Kay they are co-equal, co-eternal. You see? So, these are the 10 attributes or essence na nga
iyaha ni Ginoong Kristo, iyaha sa Diyos nga Amahan, iyaha sa Diyos Espiritu Santo. Okay? Ang tao, okay, alang nimo tao, ang imong kinaiya upatra, ato nilang dugang usa, kay kanang usagod, ang kanang emosyon, bahin ra mo sa kalag. Okay? So, unsa man ang imong mga kinaiya ingon nga tao, tanaw ikumparar nato ikaw sa Dios. Ang imong upatra, ang imong pagka sayod sa imong kaugalingon, self-consciousness, ikaduha ang imong panghunahuna, mentality, ikatulo ang imong kabubuton, kanang volition, ikaupat ang imong tanlag, konsensya, o kaniadto atong gitun-an ni nga ikalima mo ang emosyon, ang imong pagbati. Now, of course, kinibahin ani sa kalag. Okay? Nga mo bati tao. Kaya kitang mga tao, of course, namatay emotions. O bati ta kauhaw, kagutom, kakapoy, all of those. Ug si Ginoong Kristo sa iyang pagkatao, kay tao ra ba si Ginoong Kristo 100%, ihapod ning nasinati sa iyang pagkahimong unod. Kay siya, pulong gud siya. He is the Word. And the Word was made flesh. Nahimo siyang unod. Okay. Now, balik tang Ginoong Kristo. Nobody, wala gyoy bisag usa. Nobody is like the Lord Jesus Christ. Nobody. Since siya is the unique person. Now, kitang mga magtotoo, mga magtotoo ni Ginoong Kristo, kitang midawat na sa kaluwasan, na iyang kanang gibuhat dito sa cross. Ang iyang gibuhat sa kaluwasan, hingpit na to, once and for all. Mao to'y provision sa Diyos nga Amahan, alang sa tao. Aron ng tao, kaya nahimulag mangudang tao, human mo buhat ang atong una ginikanan sa pagsupil batok sa Diyos sa gidili. Gidili nga bunga sa kahoy sa pag-ilas maayog dautan. Okay? The tree of the knowledge of good and evil. Pagkaon nila, kay gidili man to sa Diyos, mingon mga Diyos nga mukaon gani mo na, saan lang mukaon mo niya, mamatay gid mo. Okay? Wa sila mamatay, sila lang lawas. Namatay sila spiritually. Ang buot pasabot sa spiritual death, nahimulag kompleto, hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Mao na aron kita kanang uli o ma-restore ang atong relasyon ngadto sa Dios. Gumikan atong gibuhat lagi nila ni Adan ug ni Eva, aron kita mahibalik ngadto sa Dios. Protocol ni nga plano sa Dios. Iyang gimo ang paagi nga kita mahibalik o kanang pagiha pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, kay siya man ang manluluwas. Tiyaw mo namin siya aron sa pagpakamatay sa atong mga sala. Mao to'y provision sa Dios nga Amahan. Provision na to. Way kapasayloan, ha? Provision lang to. Aron may balik ta ngadto sa Dios. O sa atong pagkaibalik, dungan niya na kita unsa kanang luwas. Maluwas. Kay mo raman na bugtong paagis kaluwasan. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mituo ta niya itong provision sa Diyos nga Amahan. Sa diha nga mutuo ta, o dawat ang Ginoong Kristo nga itong manluluwas, diha may tabo ang kapasayloan.
sa atong mga sala. Kasabot ka? Apan niya itong gibuhat ni Jesus Cristo dito sa cross, wapay ka pa sa hiluan. Gibuhat lang to niya, agi og provision lagi. Agi og pagsangkap sa tao. Nga aron kita mahibalik to sa Dios. Tiya mo na naklaro ba nimo? Una ka nang natuhog ba nimo katong akong pasabot? Mo ni gikan is pulong sa Dios oy. Okay? The Lord Jesus Christ is the only unique person. Karon, nga luwas naman ta, kitang mituo kang Ginoong Kristo nga atong manluwas, kita na himo ng bag-ong mga binuhat. New creature. Now, diha sa Efeso 5:1, abrihin mong Biblia. Efeso, Kapitulo 5, versikulo 1. Nagaingon kini sa in English. In English na akong basahon. Be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Which means, nga nagpasabot, be imitators of our Lord's life sa iyang pagkatao, sa iyang pag-anidinis kalibutan, anos pagpakamatay ka na to. So, pangingon nga, be imitators, magmaawaton ka mo kang Ginoong Kristo. Kana nagpasabot, awaton na to ang iyang kinabuhi sa iyang pagkatao. Not His being God, because that's impossible. Di man ginamahin mo. Di man taka awat sa Dios. So, awaton na to ang kinabuhi ng Ginoong Kristo. Now, be imitators of Christ's spiritual life. Ang iyang espiritualong pagkinabuhi din sa yuta while living in this world as He applied, iyang gigamit ang mga huna-huna sa Dios. Agi og unsa tuman sa iyang kanang plano siyang amahan alang siyang kinabuhi. Fulfilling God the Father's will, purpose, and plan for His life. Now, ang iyang kinabuhi ni Ginoong Kristo din sa pag-una niyang pag-anhi, din sa kalibutan, dito ra siya magapuyo sa iyang divine dynasty. Okay? Kamo nga nagasunod na taod-taod ni atong Bible study, nakadungog na mo nini, nakakaton na mo, nga kita mga magtutuo, kanang gisangkapan sa Dios ug dapit nga atong puy-an samtang niya ta dinining kalibutana. Giandaman ta, sa kaniya itong wapang tanan, giandam na ni, gitagana na ni sa Dios nga amahan, sa tanan, alang ka na itong tanang mga magtutuo. He already provided us kanang the divine dynasty. Ang divine dynasty nga iyahan ni Ginoong Kristo, samtang din siya sa kalibutan for 33 years. Ginganlan ni og prototype divine dynasty. Prototype. Now, mo ni iyang gipuy-an without using His divine nature's attributes. Wa niya gamita ang iyang mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos nga attributes. Our Lord Jesus Christ had to be a perfect man aron siya mahimong manluluwas sa kalibutan. He has to be a perfect man to be the Savior of the world. Now, of course, si Ginoong Kristo, paminaw. May nungdanon kayo ni. Si Ginoong Kristo, na kalifikar, was the only qualified person to be the Savior. Tungod ni ining 5 ka mga butang nga iyang natuman. Okay?
He passed through all this. Kay kini gyud, kining 5 nga itong pagkaisgutan, mao gini ang requirement ng usa ka persona may himong maluluwas to be the Savior. Okay. Ang nag-una gyud niini si Ginoong Jesucristo why kanang original sin ni Adan. Wa gyud siya makapanunod sa Adam's original sin. Unya wa siya old sin nature. Okay? Ikatulo, wa gyud siya makabuhat og bisag gamayng sala. No personal sin. Ikaupat, na nag-iya siya og hingpit nga pagkamatarong. See? Perfect righteousness. Ug ang ikalima, siya lamang ang bugtong sakop sa kaliwatan sa tao nga perfect. Siya ra ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. So mao ni ang 5 nga iyang natuman as requirements to be the Savior of the world. So that qualified him to be the Savior. Manang makadungog ni mo na mga tao diha nga mo claim nga sila manluluwas o sa Dios o manluluwas. Pangutan na silang nakatuman mo sila nining 5. Okay, unsa man tong 5? Nga wa sila sala nga kanang panulundon ni Adan. No Adam's original sin. Wa sila old sin nature. Kinaiyang makasasala. Wa sila makabuhat og bisag gamayng sala. Na nag-iya sila og hingpit nga pagkamatarong. Og sila kanang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Be? Nakatuman ba ni sila? Okay? So that is, or those are the qualifications to be the Savior. Now, by the way, ang ko isingit gamay kini, si Maria mo'y gigamit sa Dios nga maoy unsa inahan sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Okay? Gigamit si Maria tungod kay mo ito'y nakita sa Dios nga siya unsa labihan daghana og doktrina diha sa iyang kalag og nagatubo siya spiritually mature. Now, si Maria is the human mother, paminaw, human mother, tawanon nga inahan sa Diyos, pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Okay? Mary, the human mother of the Lord Jesus Christ, was not, paminaw, underline that word, was not immaculate. Okay? Dili siya putli. Was not immaculate because she was a woman who had an old sin nature with Adam's original sin. Na nag-iyaman to sa Maria o kinaiyang makasasala o napanunod man niya ang unsa, ang original nga sala ni Adan. You see? She was not immaculate. Wa siya magpabiling putli. Now, ninumdum ka ba niya itong Magnificat diyan sa Lucas 1:45 ngadto 47. Abrihin mong Biblia. Lucas kapitulo 1 versikulo 45 ngadto 47. Si Maria miingon gani mismo. Siya miingon, "My spirit rejoices in my God and my Savior." Mao na iyang kanang gipamulong. Akong balikon. My spirit rejoices in my God and my Savior. Diha nas Magnificat, ha? Now, pangutana. Therefore, can Mary be a mediator or mediatrix when siya mismo nagaingon nining, "My spirit rejoices in my God
and my Savior. So, nanginahanglan di ay siya unsa manluluwas. Gusto? Na nakita ni mo ng punto diha. Of course, ang atong Ginoong Jesucristo was full of grace and truth. Naman na sa Juan 1:14. O kita nga mga magtotoo, gimanduan sa pulong sa Dios nga kita manag-iya sa huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. Ayaw na po nakalimti. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Kinahanglan ta manag-iya ni ining panghuna-huna ni Ginoong Jesucristo. Now, okay. Sa atong pagpadayon, niini, ako kanang giingon nga, ang iyang kinabuhi ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. Didto ra gyud siya magapuyo sa iyang divine dynasty. Unsay nga sa iyang divine dynasty? Prototype. Ang atoa karon dinhi ning atong panahon sa simbahan, the church age, dili na prototype ang ato, operational divine dynasty. Now, so, si Ginoong Jesucristo nagpabilin nga hingpit nga Dios. At the same time, siya nagpabilin nga perfect man. Mao nang iyang pagka-hypostatic union. So, kung na'y mangutana nimo, may tungod ni hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, ingna sila. Nga si Ginoong Jesucristo, hingpit nga Dios, 100%. Hingpit nga tao, 100% po. Mo ka na ipasabot sa hypostatic union. Now, niya pa'y usa ka punto. Si Ginoong Jesucristo, dili kay duha ka persona siya, usara siya ka persona. Nga dunay duha ka kinaiya. So ayaw na nagsaypa, ayaw na naglibuga. The Lord Jesus Christ is not two persons, but one person with two natures. Mao na unique ang iyang pagkapersona. The Lord Jesus Christ is God, man. Okay? So, ayaw na ni saypa, ayaw na ni kalimti, the Lord Jesus Christ is God, man, in one person. Oh, by the way, naarabay ka ng mini nga pagtuo, false belief. Okay? Na false belief. Unsa man ni? Gitawag kini og Nestorian belief. Okay? That tungod kuno kay si Ginoong Jesucristo na tao man pinagi sa Birhen, pinagi Maria, was born through the virgin birth, si Maria. And then, the Lord Jesus Christ, of course, natao siya nga kanang birhen, natao birhen. And si Ginoong Jesucristo, Diyos po. Then, Mary is the mother of God. Sayo. Tiyaw mo na. Nakita ni mo ang pagkasayop nga pagtuo. Nga, since the Lord Jesus Christ was born through the virgin birth, Mary and the Lord Jesus Christ is God, then Mary is the mother of God? No. She was only the mother of the humanity. Ang nature sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo, dili ang iyang pagka-Diyos. Okay? Now, during the second coming, inigbalik na ni Ginoong Jesucristo, ikaduha niyang pag-anhi, siya si Ginoong Jesucristo, makita ingon nga tao, he will be seen as man when he judges all people. Sa diyang iyang hukman ang tanang mga tao. So, kaganiha itong gihisgutan ka itong be imitators of the Lord Jesus Christ. Be imitators. Magmaawaton kita ni Ginoong Jesucristo.
ang iyang kinaiya, ang iyang pagkinabuhing espirituhanon. Mao na atong kanang pag-aawaton. Samtang si Ginoong Kristo nag-antos on His way to the cross, wa siya mogamit sa iyang pagka-Diyos. Mao na ginganlag doktrina sa kenosis. Si Ginoong Kristo emptied Himself sa paggamit sa iyang pagka-Diyos. Wala siya mogamit. That is the doctrine of kenosis. However, He used divine viewpoint thinking. Ang Diyos doon nga mga pangunaon na mo iyang igamit all the time. Samtang din siya sa kalibutan. Iyang igamit katong iyang kanang upat ka mga tawhan ng mga kinaiya. Self-consciousness, mentality, conscience, volition. Unya, bahin ka na sa kalag ang imong emosyon. Iyan itong ipanggamit. Kasi, iba gigutom siya, giuhaw siya, mianto siya. All of those. Kay tao mapod siya. Now, si Ginoong Kristo never allowed, wa niya tuguti, ang kanang, he never allowed the integrity of His human nature to be compromised. Pinaagi sa tabang niya sa divine nature, wala. Huwag siya mo kompromiso. Hinumdumi ang pulong Eusebia. Eusebia, kinay-Grigong pulong niya, nagpasabot og godliness. Unsay mo pasabot? Ang atong gisgutan ni godliness ang iyang spiritual life. Dinhi sa kalibutan. Now, as a believer, ikaw, na nagpaminaw ni karon nga atong gisgutan, gitunan, as a believer, if you live inside your divine sphere, unsay nga sa mong divine sphere? Operational. Kung ikaw magapuyo diya sa sulod sa imong operational divine sphere, living in Eusebia, godliness, you will not and never dare to twist kinining doktrina sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Dili. Di ka makaako. Nungka gyud. Remember, ang atong Ginoong Kristo, wa gyud mo gamit sa iyang pagka-Diyos to resist temptations in life. Ang iya yung pagkatao. Wa gyud niya gamita ang iyang pagka-Diyos. He tested and proved our spiritual life. Pinagi siyang kinabuhi. Iyang spiritual life. Mawid itong gisgutan na ning great power experiment. Ato naman yung gisgutan, no? Kining maong doktrina. Great power experiment of the hypostatic union ni Ginoong Kristo. Now, kining great power experiment, kadtong tanan nga mga kasangkapan nga gigamit ni Ginoong Kristo sa iyang pagkatao, iyag yung testingan and proved nga kadto misaler pinagi sa iyang kanang espirituanong pagkinabuhi, spiritual life. Kita usab nga mga magtotoo niining panahon sa simbahan also have the great power experiment. Napunta si Ginoong Kristo dihay great power experiment sa iyang hypostatic union. Kita usab nga mga magtotoo karon also have the great power experiment. Now, mga tanong tayo, what about the miracles nga iyang gipamuhat? Did He use His divine nature? Iya bang gigamit ang iyang divine nature, ang iyang pagka-Diyos? Now, all miracles performed, ang tanang mga milagro nga kanang buhat through God's power ba? Through God's power.
Now, in Christ's case, there were two sources of the power of miracles. Through His deity, sa iyang pagka-Diyos, through the power of the Holy Spirit. Duha ka mga tinubdan sa gahom sa mga milagro nga iyang ipamuhat. Pinagi sa iyang pagka-Diyos o pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kasabot ka? Now, sa diha nga si Ginoong Kristo mibuhat og nagkalalay mga milagro. Unsa man gyud ang iyang tuyo niadto nga mibuhat na siya mga milagro. Awa? Di ba kag unsa? Ang iyang tuyo mao, the purpose was to show and prove probar pagmatuod nga siya mao ang Mesiya. Mao to iyang credentials. Kasabot ka? Aron ka itong mga nakakita, sudong yun, naka-witness, kanang ilag yung balansi, kuya, kuang yun talagsaon ra gud ni. Ang makabuhat yun ni, igamhan gid siya sa Dios. So, mo to ang credential ni Ginoong Kristo, iyang ipakita ngadto sa mga katawan. So, mo to ang tuyo, okay? Pagbuhat ng mga milagro. Karon nga panahon, miracles today do not come from God. Kasabot ka? Ngano man. Tungod kay ang Biblia, kumplito naman. Because the Bible is already complete with the Old Testament and New Testament. So again, ang mga milagro karon na. Of course, ang Diyos ra may makabuhat o maka-perform og mga milagro. Okay? So karong mga milagro imo makita diya, they do not come from God anymore. Kaya nga naman, hingpit, klaro, tataw, tinaw nga milagro. Ano siya man ang milagro ha? Pulong sa Diyos. Sabot ka? With the Old Testament and New Testament, kumplito na ng Biblia. Amo na matuod yung milagro. So again, the Lord Jesus Christ is one person with two natures. To deny that the Lord Jesus Christ is one person is to deny the incarnation, ang iyang himugso nga tao. John 1:14, and the Word was made flesh and dwelt among us. Now, we are looking to the blessed hope sa atong pagkabanhaw na unya nga mga magtotoo. Now, Titus 2:13. So, di ba niya? Si Ginoong Kristo is God and man. God, the Almighty God. God over all and the great God. They are ascribed to the Lord Jesus Christ. Na dias Colosas 1:16-17. Kung imong isuwat ka na sa imong notebook, Colossians 1:16-17. Sige, sulti sa verse 16. For by Him all things were created that are in heaven and that are on earth. Verse 17. And He is before all things, and in Him all things consist. Onya, dias Hebrews 13:8. The Lord Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. Si Ginoong Jesucristo is eternal God. Diya sa John 10:30, unsay gipamulong ni Ginoong Jesucristo, I and the Father are one. Usara kami. Now, diyan sa Hebrehanon 2:14, si Ginoong Jesucristo is said to have flesh and blood. Okay? 1 John 4:2-3, the Lord Jesus Christ was born
to the human race. Hebrews 10:5-10, naghisgot kini, he was fully aware of his deity from birth. Now, as the Lord Jesus Christ deity, siyang pagka-Diyos, he retained his divine attributes. Now, when he was humanity, sa diha nga siya, sa iyang pagkatao, he was trichotomos. Nainumdum ka ba niyan itong trichotomos ug dichotomos? Ang trichotomos, diha ng kuha ng tulo. Body, soul, human spirit. Mo na trichotomos. Ang usa ka magtotoo, ikaw, karon nagpaminaw ning atong pagtuon, if you are a believer in Jesus Christ, ikaw gitawag og trichotomos. Trichotomos, tulo ang imong komposisyon, lawas, kalag, og tawhanong espiritu. Dili Holy Spirit, human spirit. Trichotomos ka. Kadtong dili magtotoo, unbelievers are only dichotomos. Duha. Ngano man. Okay, lawas ra kudo kalag sila. Wa siya tawhanong espiritu. Kanang natuog ra na, murag dormant. See? Until that person believes on the Lord Jesus Christ as his Savior, diya mabangon ka na, mamata ka na, in living, energized, kanang mabuhi. See? Mura ba o kanang mapukaw, mo na, mahimo na siyang trichotomos. Kasabot ka? So I hope na klaro ni mo ning trichotomos o dichotomos. So if you are a believer in Jesus Christ, you are trichotomos. Okay? Now, si Ginoong Kristo nag-agad lang, nagsalig ragyod sa iyang protocol plan sa Dios. Mao gyud iyang gisaligan. Mo iyang gidepindihan, giagad. While the two natures ni Ginoong Kristo in hypostatic union nagpabilin nga kanang distinct, whole and unchanged, without mixture or transfer, wala. One to the other, wala. Why pagbalhin? Whatever the Bible says, bisag unsay isulti sa Dios, bahin, either nature must be attributed to the entire person ni Ginoong Kristo. So, ang mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos never transfer to his humanity. Wala. Or become the attributes of the humanity of Christ. Wala. He did not use, wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos to resist temptation. Sa pag-asdang sa mga pagtintal, wala niya gamita ang iyang pagka-Diyos. Ang iyang espirituanong panginabuhi, spiritual life, was in his humanity, not on his deity. Naklaro nimo? Now, karon mungutana ko niyo, unsa may diferensya tali nimo og ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan? Unsa man ang diferensya? It is that Christ did not succumb to temptations. Wa gyud siya mo kanang musanong o mo kanang tugot. Wa gyud siya. He did not succumb to temptations. Sanglit, wa man pud siya old sin nature. Basta? And besides, kanunay mga siyang napunan sa Espiritu Santo. Mo na. Alang ka na itong mga magtotoo mo na ang Yahweh, the open secret nga gihatag sa Diyos ka na to. Nga kanunay unta kitang mapunan sa Espiritu Santo kay mo kanay buntog sa
gahom niya nga itong kinaiyang magkasasala. Nga gusto mo ilog ba? Gusto mo duma sa itong kinabuhi. Ang papel ko din kinaiyang magkasasala, sige lang lawgaw. Sige lang kung sa tukmod na ito lang. Sige, puwata na sa naandar na. Mo na iyang papel. Aron mabuntog na to, kining gahom ni kinaiyang magkasasala. Magpapuno kita sa Espiritu Santo kanunay. Unsaon? Mga tanan na po ko nimo. Unsaon man nato pagpapuno sa Espiritu Santo kanunay. Although, depende na po na nato kung kanunay bagitong magpapuno. Unsaon magyud? Unsa may process. Sayon. Imo lang hinganlan, imong admitihan, imong isugid ang mga sala nga nabuhat nimo. O manlita na ka, kanang hinagbo ba mo si imong kontra niya. Murag ning kanang bagting na po ng imong kapungot. Na, diha. Isugid ka na sa Diyos. Diyos nakasala na po ko Diyos. Ahong gihinganlan diha nimo. I admit sa lato. Na, padon dayo na. So, punan ka sa Espiritu Santo. Nagkasabot ka ba? Diha, mapunan na po ka sa Espiritu Santo. That is the key nga kita magmadinaugon, batok nining atong usas mga dagkong kaaway natong ingon nga mga Kristohanon. Old sin nature. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay niini kay taod-taod pag yun nato ning duputan kining maong topic, doktrina sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos nini o Diyos. Upani kami sa among pagbuwag-buwag nini nga dawa. Ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma. Dinhining napita aron kami makapadayon gayon sa pagsibog sa unahan. Ingon nga imong mga anak nga unta makabot na mo ang pagkamadinaugon sa among Kristohanong pagkinabuhi, ginamit nining imong mga pulong nga naang gahom, kalig-on. We can be stable, O Lord, in our stand. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.